Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, atong pagabuksan ang atong Biblia sa Mark chapter 13 verse 13. Apan sa dili pa, once again, akong gipaabot ang akong pagpanibaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Senior, mga kaigsuunan. Mark chapter 13 verse 13. Ang giingon dinhi: ug dumtan kamo sa tanang tawo tungod kanako, apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas gayod. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Na sabta nato ni atong miaging simana, mga kaigsuunan, nga ang tribulation or kining paglutos ug pagantos mao kini ang ilhanan sa tinuod nga iglesia. Tungod kay ang giingon sa Ginoo sa atong teksto, dumtan kamo sa tanan tungod sa akong ngalan. So dili gayud kini malikayan, mga kaigsuunan. Dumtan kita sa tanan gumikan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Biblia nagatudlo nga sa interadvental period, sa dili pa mubalik ang atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuunan, ang iglesia makasinati gayod og kadaugan, makasinati usab og mga paglutos. Kung paminawo nato si John Marie, ang iyang giingon, interadvental history is characterized by tribulation, mga pagantos, turmoil, strife, perplexity, wars and rumors of wars. Contemporaneous with this, ang buti pasabot, mga kaigsuuran, kadungan usab niining tanan mao ang universal nga pagtubo sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. And although we shouldn't try to pack the tribulation of AD 70 katong pagkabungkag sa Jerusalem, ingon nga istrikto nga double fulfillment with everything pointing to AD 70, sumala sa atong nakatuna ni adtong miaging simana, nasayod usab kita nga ang tribulation ni adtong AD 70 mao kadto ang anino sa mas bugat pa nga pagantos nga atong masinatian sa dili pa mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. Type and shadow lang kadto, prototype, mga kaigsuunan. The great abomination of desolation, sumala sa atong nakatuna ni adtong miaging simana, nagsilbi lang kadto nga anino or prototype sa dako kaayo nga paghugaw sa templo sa atong Ginoo nga mao ang iglesia, ug kini magpadayon, magkagrabi sa dili pa mubalik ang atong Ginoong Hesukristo hangtod nga mugutho or mutungha ang Antichrist ug siya gayod ang magprofane or maghugaw sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Now, sama sa babae nga hapit ng mga anak nga nakasinati og kasakitan, mga kaigsuunan, ang iglesia mauman usab nakasinati na kini og kasakitan sa atong kapanahunan karon, pero nagtuo kita nga magkagrabi kini sa hapit na mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. Daghan na kayong mga martyr nga nangamatay in the history of the church. They died for their faith, pero nagtuo kita nga sa hapit na moabot ang takna sa pagbalik sa atong Ginoo, magkagrabi ug magkagrabi kini
mga kaigsuunan, ug gumikan sa mga paglutos ug mga pag-antos daghang mga Kristohanon ang mutalikod gumikan kay na in love sila niining kalibutana. Ang giingon sa Matthew chapter 24 verse 10, ug daghan unya niadtong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo, magbudhiay ug magdumtanay sila. Ug mausab kini ang warning ni Apostle Paul sa 2 Timothy chapter 4 verse 10. Paminawon nato. Gibiyaan ako ni Dimas tungod sa iyang paghigugma niining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. So this should serve as a warning to us, mga kaigsuunan. In fact, Matthew chapter 13 verse 22, ang giingon ni Kristo, ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. So hadlok kaayo mga kaigsuunan, duna gayo di ay mutalikod gikan sa pagtuo. 2 Timothy chapter 4 verse 2 to 4, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod, daniha badlunga dasiga ug tudloi uban sa pagpailob ang mga tawo. Moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mao ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog, dili na sila mamati sa kamatuuran kundili sa mga tinumutumo nga mga sugilanon. So ang atong kapanahunan karon nagabuta kini sa daghan kaayong mga kalag, mga kaigsuunan, ug ang atong unod nga nahigugma sa sala ma-in love niining kamulong nga kapanahunan, mga kaigsuunan. Ug sa nagapadayon kining atong kapanahunan karon, nagkagrabi ang pagkadautan sa mga tawo. Mong giingon sa Matthew chapter 24 verse 12, ug tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tawo. Ug ang mga katigwangan makapamatuod gayod niini, lahi na gayod ang atong kapanahunan karon. Nagkagrabi mga kaigsuunan, and this is just a fulfillment of biblical prophecy. Now, bisan pag si Pablo naghatag kanato og warning o pasidaan nga sa katapusang adlaw aduna gayoy pagtalikod, mga kaigsuunan, pero dili kita ma-discourage gumikan kay ang tinuod nga Christian dili gayod mo talikod. Mo kini ang warning nga nasulat diri sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 to 3. Ang giingon dinhi, mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong pagkatigom aron makig-uban kaniya. Naghangyo ako kaninyo mga igsuon, ayaw dayon kamo kataranta ug kabalaka kung makadungog kamo nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuuhi bisag gipasikad pa kini sa propesiya o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kayang maong adlaw dili mo abot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutungha ang tawong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Kining tawo nga yawanon, mga kaigsunan, mao kini ang Antichrist. So, kung ang pagkatumpag sa Jerusalem anino lamang na mas grabe gayod ang pag-antos nga masinatian sa iglesia sa atong Ginoo kung hapit na mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. Mao kini gipahayag sa usa ka magwawali nga ang pangalan si Kim Riddlebarger. Ang giingon niya, the events of AD 70 become a prophetic foreshadowing, anino lamang kuno, of the eschatological fulfillment, but pasabot, matuman kini sa katapusang mga kapanahunan, when in the midst of the great apostasy, the Antichrist, ang Antikristo, the beast and the man of sin, demand worship for themselves. Mag-demand nga simbahon sila, profaning God's temple, which is the church. Ug daghan na kaayong mga movement karon nga ang gitarget ang mga Kristohanon nga i-bow down gayod, pro-abortion, pro-LGBT, pugson ang tanan.
nga mobow down sa ilang mga prinsipyo. Mao kini example mga kaigsuunan sa mga antichrists, gawas pa sa pinaka-antichrist nga bugotho sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Ang Biblia nag-warning kanato sa danger sa atong pagtalikod ug naghatag ang Biblia og example sa mga mitalikod na. In fact, ang nakasulat sa Hebrews chapter 6 verse 4 to 6, ang giingon dinhi, dili na gayod makahimo pagpahinulsol pag-usab kadtong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa sa langit ug nakapakigambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios ug nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot nga katuigan. Apan namiya gihapon sila, dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay gilansang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. So you see, that is already warning enough mga kaigsuunan. Now, ang mga tawo nga tigpakaaron ingnon, relihiyosong tigpakaaron ingnon, dili gayud sila makalahutay. Mahimo tingali nga makalahutay sila sa ilang relihiyon kung kana nga relihiyon walay demand, walay kabug-aton. Kung kana nga relihiyon gaan ra kaayo, haom sa ilang gipangayo, sa ilang kinasuluran. Pero kung tinuod nga relihiyon ang pagahisgutan, giwarningan kita nga talikdan ang sala, talikdan ang kalibutan, ug mubarog alang kang Kristo, taliwala sa mga paglutos. Ang pagtuo nga mini mga kaigsuunan, dili gayod kana makabarog kung ang kalibutan magkahiusa sa paglutos batok sa iglesia sa atong Ginoo. Ang unudnon niya nga tinguha, mao gayod ang iyang palabihon mga kaigsuunan. So, bisan pa ang mga tinuod nga mga Kristohanon mga kaigsuunan nga adunay grasya sa Ginoo sa ilang kasing-kasing, namiligro gihapon og giwarningan nga magamping aron dili gayod motalikod sa pagtuo. Ug ang Biblia nagpresent sa atoa og nindot kaayo nga kamatuoran. Ug unsa kini nga kamatuoran? Ang tinuod nga Kristohanon mulahutay gayod hangtod sa katapusan. The fact nga hangtod karon nagpabilin kita nga naa sa atong Ginoong Hesukristo. Encouragement kini kanato, pila na kita katuig nga anaa sa atong Ginoo nangalagad. Ug daghang mga tinuod nga Kristohanon nga wa sila masayod kung kanus-a gayod sila na born again, kung kanus-a gayod sila na Kristohanon, pero nasayod sila nga niining mga katuigan nga milabay, nagapadayon sila pagtubo, nagapadayon sila pag-uswag sa ilang kalag, sa ilang espirituhanon nga kinabuhi, ug nagapadayon sila nga nakasinati sa grasya sa Ginoo. Matud pa sa usa ka manunulat nga si Herman Witsios, usa ka reformed theologian niadtong 17th century. Ang iyang giingon dinhi, those to whom God has freely given faith and holiness, kadtong nakadawat sa gasa sa Dios, ampingan gayud sa Dios. It is impossible for any true believer to totally and finally fall away from holiness when once it is begun, and thereby forfeit the salvation appointed for him. Ang pasabot ni ini, ang mga tawo nga gigasahan sa Ginoo sa kaluwasan, nakadawat ni ini, gisugdan sa Ginoo sa maayong buhat, at imanon gayud kana sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. So, klaro kaayo nga giwarningan sa Ginoo ang matag usa ni adtong iyang wali didto sa bukid sa Olibo, Mark chapter 13 verse 13. Ug dumtan kamo sa tanang tawo tungod kanako, apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas gayod. Now, doon na gayod kitay confidence, isip mga Kristohanon, apan dili kita mag-abusar, dili kita magdinanghag. Gumikan kay naghatag usab og warning or pasidaan ang Biblia sa pagkapiligro sa pagtalikod gikan sa Ginoo. So dili kita magdinanghag, dili kita magduka mga kaigsuunan. Giwarningan kita nga mupadayon gayod, maningkamot ug atong i-work out ang kaluwasan nga atong nadawat nga libre gikan sa Ginoo nga adunay kahadlok sa atong kasing-kasing.
dunay balance between God's preserving grace. I-preserve kita sa Ginoo and our persevering diligence, ang atong nagpadayon nga kakugi ug sa nahabilin nga takna sa atong pagpamalandong atong i-describe kining duha ka kamatuoran mga kaigsuonan sa tinuod nga Kristohanon. Una, gipreserbar siya sa Ginoo. Ikaduha, magpadayon gayud siya, makigbiso gayud siya ug padayon hangtod nga matapos ang iyang kinabuhi niining kalibutana. So, atong tun-an kining preservation. Gumikan kay saad sa Ginoo nga iya gayong i-preserve ang iyang mga katawhan. Kining expression nga once saved, always saved, giabusahan kini sa daghang mga tawo niining kalibutana. Na-abuse kini mga kaigsuunan. Perhaps dunay mga tawo nga naguna-una nga gumikan kay nabunyagan sila ni adtong bata pa sila, or gumikan kay ang ilang mga ginikanan Kristohanon, or gumikan kay nag-recite sila og sinner's prayer, okay na, Kristohano na sila. Pero ang problema, walay ilhanan sa ilang kaluwasan. Dili sila madasigon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Wala sila'y pakabana sa doktrina ug ang pagtulunan sa pulong sa Ginoo. Masumhan sila mga kaigsuunan ug wala sila'y pakabana sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Talagsar silang muampo, dili gani moabli og Biblia ug ang pagsimba. Talagsara, brown out. Unya moangkon sila nga luwas sila pero walay ilhanan. Now, kini nga kamatuoran nga kadtong mga tawo nga nag-angkon nga Kristohanon sila, apan nagpadayon sila sa ilang pagkakalibutanon, nagpadayag lamang gayod nga dili gayod sila tinuod nga Kristohanon. Gipakita lamang nila ang ilang tinuod nga nature or tinuod nga kinaiyahan bisan pagkapila sila moangkon nga sila Kristohanon mga kaigsunan. Ang giingon diri sa 2 Peter chapter 2 verse 20 hangtod sa 22. Kadtong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Apan unya magapos ug madaog pag-usab niining mga butanga, mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto. Maayo palang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan, kaysa mahibalo ug unya mubiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Ang nahitabo kanila nagmatuod sa panultihon. Ang iro mukaon sa iyang sinuka ug ang baboy nga human naligua mulunang pag-usab sa lapok. Apan ang tinuod nga magtotoo mga kaigsuunan, lahi ang gipakita niya sa iyang kinabuhi. Ang plano ug ang katuyuan sa Ginoo sa iyang kinabuhi matuman gayod. Gumikan kay gipili siya sa Ginoo sa wala pa matukod ang kalibutan. John chapter 6 verse 39 to 40. Ang giingon dinhi, kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. So, unsaon man nga ang gipili sa Ginoo even before the foundation of the world, malaglag di ay, mao nga ang Ginoo nagsaad gayod nga iya gayong ipreserbar, iya gayong atimanon ang tinuod nga iyaha ug adunay timailhan nga atong masaksihan mga kaigsuonan. John chapter 10 verse 27 to 29 ang giingon dinhi, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nga ri kanako, labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Mao nga ang atong kaluwasan gisiguro kini sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa buhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. John chapter 10 verse 11. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Now,
I-consider nato ang pag-antos ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Gaantos siya alang sa iyang mga piniling katawhan. Unya, ang iyang pag-antos makawang lamang, gumikan kay nawala ang kaluwasan sa iyang gihatagan o kaluwasan. That is impossible. Mao nga at timanon gayod sa Ginoo, ipreserbar gayod sa Ginoo ang iyang mga katawhan, ug ang timailhan niini sila nagpadayon. Dili sila magkinabuhi sama sa pagkinabuhi sa kalibutan. It is also maintained upon the indwelling presence of the Holy Spirit. Ang tinuod nga Kristohanon gihatagan sa balaang espiritu aron sila maglakaw uban sa lamdag sa balaang espiritu. John chapter 14 verse 16. Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatambag aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Now, how can the Holy Spirit lose one within whom He dwells? That's impossible. Jude chapter 1 verse 24 ug 25 ang giingon dinhi. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa iyang mahimayaong atubangan, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kahalandon, gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto hangtod karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mao nga nagtuo kita nga ang tinuod nga Kristohanon dili gayod malaglag mga kaigsuonan. Apan ikaduhang punto, kinahanglan nga dili usab kita magdinanghag. Gumikan kay klaro kayong gipadayag sa Biblia nga ang tinuod nga Kristohanon mupadayon gayod. Mao kanay ilhanan. Taliwala sa mga kasakit, mga problema ug mga paglutos. Ang tinuod nga magtutuod dili gayod mobiya kang Kristo. Mahimo nga makasala siya, yes. Wala man tagatudlo nga ang tinuod nga Kristohanon mahimong walay sala perpekto. Duna siya ay bag-ong kinabuhi, bag-ong kasing-kasing, apan apektado paghihapon siya sa sala, gumikan kay anaa pa siya ning ining kalibutana, apan ang tinuod nga Kristohanon magpadayon gayod hangtod sa kahangturan. Dili siya mabugnaw mga kaigsuonan, dili siya muundang sa pagsunod sa Ginoo. Ang mga trials, ang mga problema, ang mga testing, mga paglutos, mga kaigsuonan, gihatag kini sa Ginoo kanato aron matino nato nga tinuod gayod ang atong pagtuo. 1 Peter chapter 1 verse 7. Ang giingon dinhi, ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, sulayan gayod usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdayig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Now, adunay pagtuis sa doktrina sa Kristyanismo nga uso kaayo sa atong kapanahunan karon, kining health and wealth gospel nga kabubuton ko sa Ginoo nga mudato ta, wala tay mga problema, malipayon ta kanunay. That is impossible. Unsa na lay mahitabo kung makasinati sa mga paglutos ang Kristohanon? Ma-discourage na siya. Mutalikod na siya sa Ginoo. Doon na rabay warning sa Biblia nga ang tawo nga na-in love kayo ni ining kalibutan na matuok mga kaigsuunan. Kining materialismo, na-in love kayo sa kwarta, na-in love sa mga kabtangan ni ining kalibutan na, dunay warning ang atong Ginoo sa Matthew chapter 6 verse 24. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumta ng usa ug ang usa iyang higugmaon, uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10. Ang giingon dinhi, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios o mga mananapaw o nakighilawas sa isig kalalaki o isig kababayi o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios.
So ang mga hakog apil nga dili makasunod sa gingharian sa Dios, mao nga kinahanglan nga i-examine nato ang atong kalag mga kaigsuonan kung nakasinati ba kini og tinuod nga kabag-uhan. Ang pipila kaninyo, 1 Corinthians chapter 6 verse 11 to 12. Ang pipila kaninyo sama gayud ni ana kaniadto, so dunay kabag-uhan. Apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala ug gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Ang paglahutay mga kaigsuonan nagamintinar sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. 2 Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Pakigambit sa mga pag-antos, ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw, busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. And Luke chapter 9 verse 62. Ang giingon dinhi, si Jesus miingon kaniya, kinsa gani katong musugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios. So dili kita mulingi sa kalibutan mga kaigsuonan. Kinahanglan nga focus kita sa atong pagsunod sa Ginoo. Mao kini ang pagtrabaho sa Ginoo sa atong kinasuluran. Iya tang gibag-o kanunay. Iya tang gipreserbar o giatiman kanunay ug makita kini adunay ilhanan. 1 Peter chapter 1 verse 3 to 5 ang giingon dinhi. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog ug panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit. Alang kaninyo pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. So, atimanon di ay kita sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Biblia naghatag kanato og igo nga ebidensya nga kung ikaw tinuod nga nakabig nganha kang Kristo, aduna gayoy ilhanan. Mao nga dili nato ilaron ang atong kaugalingon mga kaigsuonan. Ug ang balang espiritu nagsaksi usab sa atong kinasuluran nga kita tinuod gayod nga ulipon ni Kristo. 1 John chapter 3 verse 21. Busa mga igsuon kun wala magsudya kanato ang atong konsensya, may kaisog kita nga moatubang sa Dios. Ang atong pagtuo nagkadugang mga kaigsuonan by the fact nga kita nagpadayon hangtod karon. Encouraging kini. Nagpadayon kita sa pagtuo ug naglambo kita, nagtubo kita sa atong pagtuo. Ang mga graces sa Kristohanon nagpadayon sa atong kinabuhi. Ang pangutana, makita ba kini sa imong kinabuhi igsuon? Makita ba nimo ang tinuod nga ilhanan sa tawo nga tinuod nga nakabig nganha kang Kristo sa imong kinabuhi? Kay kun moingon ikaw nga Kristohanon ka, apan ang imong kasing-kasing walay paghigugma sa pulong sa Ginoo, walay paghigugma sa pagampo, walay paghigugma sa pagsimba, brown out mo ampo lang panalagsa, pinugos pagayod kung mahinumduman, unya musimba, pinugos pagayod, mas palabihon ang kalibutan, mas in love ka sa kalibutan. Higala, no matter what you say, dili ka tinuod nga Kristohanon. Dangop kang Kristo sa tinuod gayod, pag hinulsol sa imong sala, ang kuna nga ikaw makasasala ug pangayua sa Ginoo ang kaluwasan ug ang tinuod nga pagkabag-o. Gumikan kay ang tinuod nga kaluwasan aduna gayoy bunga. Buhata kini karon dayon higala kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta. Oh dear Heavenly Father, salamat sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo ang bunga niini. Hinaot nga honest ang matag usa sa pag-observe, sa pag-evaluate sa ilang kaugalingong kung tinuod bagayod sila nga Kristohanon. This we pray in Jesus name. Amen. Ang nagmadaumon hatagan sa Dios, mga purong-purong na way paglupad, bisan og tinamay biniay-biay kang
tabangan kanya. Kang Jesus kapusalig, ang kalagno itugyan, andam siya sa kanunay, sa pagtabang nimo. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.